Alhamdulillahi bini'matihi tatimmus salihat. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oriyan untuk mga bangsami, mga urip ng Allah, piyamang niyamis iku Allah. Yutod ni unot na nakapipya ginawa tano langon, mada sa mga sakit tano, pakalidas ang raktano Allah sa mga pitna. Batano dun misampay si isang bulan na Ramadan na makapagamal tano sa malamapya. Isumpat tano si isang atua, may po sa discuss tano, kalbihan o bulan na Ramadan, nagyang atua hadith. Hadith benar malubay hadith ugaid na kapakayang galmakat. Kagya so hadith malubay mga bangsa mina igirak na ba mitataralo kalubay niyan kaknabaya sabab pakalubay niyan na ka ba di pamrak so miano tulon o di na babaradusa. Wa makwaya bu apaawing o miano tulon na kalipat lalayon na malubay ito hadith ugaid na kapakayang gulalan. Asara di mi tutumpo ko akida na di mi tutumpo ko ahkam. Yan ni isa ilayano no mga ulama. Yan nga hadith mga bangsami, mga urip no Allah. May katita yang Abu Hurairah, Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiro iyana u'tiyat ummati khamsu khisal. Fi Ramadan ma lam tu'tahunna ummatan minal umami qablaha. Mana niya na adungo na mga kalbihan na 5 tima na inibgay wallah. Si iku mga umatu Rasul sallallahu alaihi wasallam. 5 timan mga kalbihan. Ada kaya baganon na sala ka umma kasakatano po. Allahu Akbar. Nagay mana niya na pangwiyat rakatano ka antano makanggalbok. Si sa nga bulan na Ramadan. Antano makapagamal. Nagyauman mau masuk Ramadan na ipamugir ka wala ang 5 timan akna balangon na umma na miya padun. Alhamdulillah panalamatan no kasi itano miya pad siya nga mga umma o Rasul. Sallallahu alaihi wasallam malakal bihanian si ku Allah. Napaganayro nagyang ato khulufu fammis saimi atyabu indallahi min rihil misk. Na miya panutulanan sa hadith mabagar. Ang kautuwa so baw o ngari o di ipuasa namamot si iku Allah adiso kastori. Mana niya nuri punong Allah nalango na inumiya alin inu kiya sakitan inu kiya palian kasabab sa simba ko Allah na malabalas yan. Lagi dangan na namiya syahid. Ay no tumiyuga surugo iyan ka suat ko Allah. Linding ko agamaw Allah na. Ayaw man buo balas yan. Na pekala asan diya taami sugat sa nga to syahid. Na ibo kakagdaman yan no, na latik. Na di pampakata na surugo iyan sa isa lupa. Na miya alalang de na papak. Sunewan yan. Na piya kapapa ko Allah na inidulog si isa surga. Si ko kababa no arso Allah. Ang ino na ino kaya sakitan. Ino tumiyuga arugo iyan, kalinding niya ko agamaw Allah. Lagid man buang na pangaangal, pangasasakitan, pangadaan sa 5, sabab sa lila na malaabalas yan. Nalagid man buang na inumiya alin subaw o ngari o di ipuasa ka, tinigriyan so kaurian, akna ba niya hindi kailangan? Tinigriyan so kawaw niya, akna ba niya hindi kailangan? Nasukyada isa pangalan sa tiyan niya na mimbo ang ari yan. Nagyang ito kapagumbaw ang ari yan sa madu. Kaya ayan o ba mabaw so sangaw niyan si ikumanga sa mabaw o sa lakaw ron. Natakin na ba kaso Allah na simpian niyan sa mamot adiso kastori. Lagi dumiya panutula sa Musa alayhi salam.
Na piya ka puasa wala sa 3 ulan. Kay mitira niya sa 30 gawi. Piya ka puasa wala sa 30 gawi. Kay mitira iyo Allah sa Jabal Tur Sayna. Koreano ka pangapusa niya sa 30 gawi. Nagira miya di imamo sa sutaw na pagumbong ariya. Namiya niwak sumusa alayhi salam. Namiya ka sa Jabal Tur Sayna. Na ini isi unwala ino peniwak. Natigyan na. Ay sabab yan ni Allah na mamalakan. O ba akan sa kami bitiara ay amadu as sangawakan. Ngay Peter unwala na ba ang kadikataw Musa? Aso baw o sangaw, madu baw o sangaw di puasa. Namamutrak na di suka story. Na puasa ka sa 10 gawi ay paguman ka ko 30 gawi. Na miya 40 gawi. Allahu Akbar. Nagyan mga bangsami, mga urip ng Allah, di nga rarata ginawang ka, igira pagumbawas sa ngawang ka. Kamata na pirmi wang kaanang ko Allah. Kasi ibuan ng Ramadan, nag-uapi anto na puasa, di nga puasa ng mga sunat, nasadin sa kapagumbaong nga ka, nakala apirmi or kau Allah. Kala ang balasan kau Allah, Rabbul Alamin. Ikadua, وَتُسْتَغْفَرُ لَهُمْ وَتَسْتَغْفِرُ لَهُمُ الْمَلَائِكَةُ حَتَّى يُفْطِرُوا وَتَسْتَغْفِرُ لَهُمُ الْمَلَائِكَةُ حَتَّى يُفْطِرُوا. Ipamang nisiran sarila o mga malaikat. Yang na mga malaikat sa langit, di ka bilang so kadakliran. Daamata o kadakliran inuntabo na so Allah. Na pamang nisiran sarila. Arila anu Allah so dipuasa. Rila anu Allah so muslima dipuasa sa angka bulan na Ramadan. Allahu Akbar. Napirap man ikadakla pamang ni sarila. Kadakla malaikat tadi kebilang. So mga malaikat na gira amiyang ni ko Allah na terima anu Allah. Ang kayo na daadusaw mga malaikat. Nasadsa kadaadusaw pang ni ko Allah. Nakapterima Allah ko pang niniyan. Napiagyan nampu mana niyan na mabalo ya ipagandisan ka sa ginawang kay gira amya ka pusa ka bulan na Ramadan ay pamangni ka sa o mga malaikat sarila ang kawala sumala may tuad miyan dusa kasi sa ngaya liya ulupa namata na miyagukur ka miyagunto ka ori puno Allah nyagena ni kadua taman sa di mau masubukan na gitud ni mabawaso sa mga malaikata pamangni sira sarila ang kawala nana ika telo wa yuzayyinu Allahu kulla yawmin jannatahu. Uman nanggaw isi bulan na Ramadan na di iperasan ng Allah sa surga. Sa pagumanan yan so paras kata idu surga. Na editirunu Allah na tiga na yusiku ibadi as-salihuna ayyulqu anhumul maunata wal adha wa yasiru ilayki. Mana niyan na ditirun wala ko surga. Magaandun sa mga uripnakan na madasiran si isang auto kararasiran si isang kay dunia na makaw masiran rakahay surga akan. Diimbitira wala sa surga iyan. Na hindi niya nung tiro na magaandun na sa mga uripnakan na amay ko bangkitan mamatay siran na makapangukom su Allah na pakaw masiran raka surga. Allahu Akbar. Na inam tanwana lango na di puasa hanian ko lango na di puasa pakambara ka tanwala ko mga bara puasa so kaya puaseran ka adin amala amai namiran ko kapakaw mayran sa hadapan ko Allah aluto iran agito so kaya puaseran lagi penanganan na puasa nga urip no la na miya aloya makapamaya ju adnaw tangyang usalakaw mana niya na kaya salimutan ka sa salakaw ka kaya tanaan ka alima o di na miya pa maganta ka o di na ang barang-barang kasalaan na kaon nakabayadan ka sa yamul kiyaman nada kibayad ka na pirak kada pirak sa oraso to na ikibayad ka na amala na paganami pumayad ka na mga sambaya na may kung mau masuk puasa o puasang ka aya bulan ba anakibayad ka na tirong wala adinirong pakibayadin. Kas kami bui mata usaha anak ya pusa niya na dead na miya katokorong ka kagya suka pusa na sikrito na nasimba. Nasa kamu imbalasan. Nabalasan wala so puasang ka
naitapal yan nung sumiyada sambayang ka na balasan niya na miya ka surga kapya kami kapamayad. Gana ni kalbihan no kapuasa sa Ramadan. Di ka pa kayo ba kami pamayad sa puasang. Ang ngayon nakagiyam malaanan ko Allah ang nakapuasa. Kami rasa-rasay ka na sa kanubo ko Allah. Allahu Akbar. Aya ikapat na watusaffadu fihi maradatu syayatin. Fala yakhlusuna ila ma kanu yakhlusuna ilaihi fi ghairihi. Yang ato kabasatan no sa ko'y sagaw iya pengadinaan, pemakusan, penggagapos, pengikatan sa mga maradatu syayatin. Nagyang ito kapangiktero na da bayran ke distrobo, da bayran ke waswasi, da bayran ke alangi. Sisang ito mga barasimba, mga bara amal, sisang ito bulan na Ramadan. Na ikalima mga bangsami, mga urip ng Allah na wayufaru lahum fi akhiri layla. Perilaan Allah sulangon na mi puasa. Si kumuri puria gagaw is iku Ramadan na mapita na buka. Nalangon na mi puasa na palad perilaan ng Allah. Apya suda makatimpos kami sakit na anda ba ini na sumiyumpat po na mi puasa. Na agugi ang uta kapapantaga na ba iya mahahay dami akabuka sa oras ito. Na kiarilaan din no Allah. Perilaan no Allah so last de nagagaw isa ang ito bulan na Ramadan na ipituwatag wala ko mga malaikat ta seksi ini warin nila akan nakasulang o norip na mi puasa ko bulan na Ramadan. Allahu Akbar. Anami tirong mga sahabat na bagyan ng Laylatul Qadr ya Rasulullah. Ang kaya last sa kagagaw iko Ramadan. At tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam la. Nabagyan ng Laylatul Qadr. Walakin al-amilu innama yuwaffa ajrahu idha qada amalahu. Mana niya na suatigan sumiyagamal. Barata ini ibaratu Rasul sallallahu alaihi wasallam igiraad na piyakagalbak ka. Anasyo kayan ka. Namapasa diyan sugalbak yan. Na yung bagay nga susukay niya. Nalagid mambuanan miya pasado mga tao sa Ramadan na kaya po sa aniran na pakaw madin sa balas sa iko Ramadan. Na isa abalas, nagyang ato langon na dusaw tao na inirila uno Allah. Nagyanan mga bangsami, pamangnin tanong ko Allah Rabbul Alamin na miraot tanong ko bulan na Ramadan, makapamuasa tanong, makapagamal tanong sa amalamapya, maririla itano, papasinsi itano. Pag nitano ko Allah, apakasurgaan yan so may matay, kita no. Bulungan yan, so nasakit yan, kita no, na risk yan, so mga miskin, kita no. Balasan tanong Allah sa madaklamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.